and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Mahimo bang kalimtan ang kagahapon? She's down. Isangit ko na pagpalik ang atong hulagway da sa bungpong. Aron akong mahinumduman kadunay. Kung unsa kita kamalipayon kaniadto just before you left me, uban sa imong kabit ug sa inyong anak. Apan patay na kamong duha uban sa inyong anak. Busa dinhi sa atong panimay. Buhion ko ikaw pagbalik sa akong mga mata uban sa atong anak nga si Larry. Madam? Oh, what? Mao ba ka na amahan ni si Larry? Of course. Ay, kagwapo. Of course. Pero wala lamang maliwat si Sir Larry sa imong bana, madam, no? Of course. Kaya di siya maliwat ako. And of course, you are fired. Madam. Lakaw na. Hipusa na karon tayo ng imong mga butang. And make sure gaway mahibilin lakip ng imong abog. You know, dili ko gusto kagaw. Salad, madam. No. Don't start your drama. Dili ko madahas sa imong luha. Ay, unsa man din tayo sa anak ko, madam. Huh? Huwag ka mahibaw? Wala ka, Jod. Himantayon ka. O dako kaayo ka ng sa. Uy, asa ba din taon ato, dam? Matot mo wa maliwat sa iyang amahan si Larry. Ay, kay wala man bitaw. Let's say ka! Madam, Himantayon kang dako. Mura ka guwapa. Ay, madam! Umusa po ti mong ipasabot, ha? Gawa maliwat sa kumbana ng akong anak, ha? Nga dili anak sa kumbana si Larry. Mao ba? Dili, taong dam. Ay, igo naman. Ma! Layas karon dayon ug ayaw na gyud og pakita nako bisan kanus aron dili ko ikaw mapatay. Nabati nimo, Daniel. Giinsulto sa atong katabang ang atong anak. Mo kanay hinungdan nga sa dugayng panahon wa ko'y bisan usa nga larawan nga gibutang dinhi. Kay dili ko gusto may bisan usa nga maghuna-huna nga dili mo anak si Larry. Kay anak mo siya. Ikaw lang ang iyang amahan. Ikaw lang. Dili ba, my love? Kapilit ba yung sinapay ni mo, Bintot? Hastang langaw, maikog mo tugdon anang buhok ni mo. Uy. Okay, duharay painan. Kung dili mo pilit anang ibong buhok, maslide. Tang grabiha. Grabihang nanay. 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 Hinapay bitaw ning aning tatay nga akong gison ni. Kinsang Nanay. tataya ba? Nawa pa man kay buot dihang namatay ang ibong amahan. Amahan kong Gina, God. Bisan dili ko tumatuod nga amahan, pero kay amahan man siyang Gina, ginisip sa nako siyang akong matuod nga amahan, anak gina. Unya, kay bata pa man sa mo si Gina nga namatay tong amahan niya. Kay numdom pa di ay ka. Sus, uy, nanay ba nanay? Nanay. Kinsa ba itong tataya akong gisungdanan ni? Ha? Kini hairstyle, kini. Basig tatay sa atong silingan. Abasin. Atin ako. Atin ako. Sige. Ayos pa ha. Nay, ato na ko. Hoy. Time pa, oy. Magdugad mong panglupad, ha? Kaysa naman ay mabaligaro sa akong bingka. Iya. Ikaw, good day. Kay imo man na bingka. Ay da, mahalin pa na, oy. Madapa na, bisan pwede na liki, Unsa ko do, Bintot? Panos na kanay imong bingka. Ay. Mingliki na. Oy, hanggaw! Nganong mapanoos man nga bag-o pa ba ni? Ha? Hoy! Asa mong duha, oy! Nag-iyahay naman lang intang mong panlupad. Ako'y loto, ako pag-imo tinda. Maayo, oy! Maayo! Kanunayon tani, ha? Olay! Mga hanggaw! Hoy! Pabalik mo dire! Ay, siglaan pa hindi dito.
Asam day ka? Asa pa man di ay? Hindi sa ilang Jason. Asa man sa day ka? Asam day sabdi. Silang Lili. Oh, shh. Ay sigla. Palinda sa dito. Hindi ko ay. Kapoy. Ikaw lang. Ay sig tinapol. Kay pabingka-bingka lang negosyo na to pero bingka gina. Mo na nagbuhi na to sa una. Numdum ka mo bina. Naka-eskwela na tungod ana. Unya karon nga dako ka na, di na kam tabang. Ngigal mo sa? Anong ipasuri pa man sa ninyo, be? Mulagom ko. Ako pasuruyan niyo, lagom ko, ana. Madaot nga akong panit, no? Mahal ba kayong lotion nga whitening, ha? No? Mangita pa mo pwesto sa merkado nga ka-displayhan ninyo, ana. Hayahay pa unta. Bantay pa ko. Ayaw lang dyan ko anang pasuruya. Kay... Asa man na siya paingon? Kitsa ako? Dili ikaw ay... Si Jason ba? Tara, oh! Hain ba? Oh, kadali ka mo nakakita. Layo na na. Siyempre, no? Gwapo na good na. Kung bati bagnaong, Ang sibag ko. May pagbagpuyo. kinsay magpuyo, Ikaw, good. Uy, Bati ay. magkagnaw. Diya na ka, oy. biskot ni manguray. Mangunay gina. Dungagan ko ni butang akong buhok og pamada. Aron mas mugwapo ko. Huwag mo kita sa kong kagwapo na. Tanawa lagi ni tawana. Ingon pa niya. Ingon arong orasan may magkita din ni. 10 minutos na ko naghuwat niya din pero wag gid sa mga abot. Ano ba sa mituo man ko niya nga magkita pa din ni. Nabuang na magitingali ko. Ay, may mialsan ako. Ay! Singit. Kapo ligo, himaw ko. Jason. Jason, ibutang ko. Ito planong magkugos ni mo ko ito dito. Oh, imo kong gibutang sa imong paa. Kisapak ko nimo. Si Jason! Isa man na babae iyang gialsa. Huwag niya. Iyang gipasabak. Ay, mapadool pa ko gamay. Klaruhon ko ni. Nigaw ko di ay ini, no? Naunahan na di kog lain. May kuputin siya pa daiming duhas lili. Ay, abi ko pag si Lili Ray kinahanglan akong kabalakan. May laing babae pa di ay. Ha, karon ka lang babayan na ka. Okay, dinira ko po ito ba? Panid-anak ko sila. Ilahon ko kung kinsa ka ng babae na miilig ni Jason, gikan na mo ni Lili. Pagpasalipod ko din sa punuan sa lube. Hala, uy, miluklot na babae. Hala, dili siya makabarog. Kaya gihugot ni Jason pagkakos iyang bukton nga to sa babae. Sana all. Makalagot. Naglingi-lingi ang babae. Si Lily ka na! Bagagfest. Bagagfest. Siya ang gikakita ni Jason din Ugo niya gisabak. Dili ko palabot ini. Napildi na ko. Pildi na yun ko. Dili pa ko pildi. Tuloy pagid ang laban. Tuloy ang laban. Hanggang dili na ko makita si Jason nga kaslo. Tuloy ang laban para sa kinabukasan. Jason, ang sapat. Tingalik may laing tao nga makakita na to din nga imo kong gisapak. Uy, ina ko ba? Stop grinding. You're turning me on. Nayabag ka. Huwag ko mo grind. Nilugnot ko. Feels like you're grinding. Ansa? Ay kong gisihi ha? Manyak. In love ni mo. Sure. Did I just say nga, in love ko ni mo? Hoy. What? Hoy. Speechless ka no? Di ka magkatuong na in love na ko ni mo. Gara ka. Kung heart, gara. Si Gara diha. Buhiin ako ba? Mura yung kalihok sa kong kasing-kasing eh. Pagsiglugnot, labi na kung makita ka. Buhiin na lagi ko pa. No. Di ka kabuyan, bisong sa pimeta mo. Jason. When I fall in love, it will be forever.
Jason, ibutang na ko. Sigpatag ka diha. Dili kabuyan hangtod mulagom ka. Unsa? Kaya ganin mo puntang kuko. Garahan ng libaw at akong balhibo. Jason, garat yun kay kabang. Sa ako na sa nga baga. Sabi ka sa sadya ko nga baga. Ang pusa na di kining imo, ha? Really? Unsa? Don't you feel the shit? Ha? You know, di pa rin kamutar kong ibaluha. Misuway kong di magpakita. Walay buot ako mga tuwa. Nagkakaw ko sa inyo. Misuway na sila akong kalimtan. Pero way batasan ang akong hahuna. Kaysa akong dam ko, iapil ka niya. Diba nang way batasan ang akong kibisan maligo ko? Makita ka nga naghubog sa tubig sa kabuk. Bastos. Lili. Unsa? Ang unsa? Ang imong gugma? Wa? Lili. Unsa di ay? Lingkuran. Tsukay batas. Bisa unsaon na. Buhiin ako. Ibutang na ko. Makamao kong mulingkod nga ako ra. Buhiin ko pa. Pero gusto kong agakon ka. Hangtod na sa... Katiguangon? Ha? Storyahe. Iloy. Agakon pagkakunin mo. O lagi. Paingon si kama. Bastos yung kabisa kung sakon. Ibutang na ko ba? Buhiin ako kay kalagot ako ni mo. Abusado manyak o batasan bastos. Ibutang ko ba? Ay, ibutang na siya, Jason! Ako'y puling sabak ni mo! Okay na ka? Upuli siya. Unsa? And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!